Nagkamata jud ko around 10:30 kuan 10:30 kay ang pinakadako nga talisay sa tibuok pungtod kay nagbomba dili sa atubangan sa among balay. Ang akong panty upat ka buok. Isa ng ganap na typhoon na ang bagyong Odette habang unti-unti na pong kumikilos papalapit sa lupa. Bago pa man yan, nagsagawa na ng preemptive evacuation sa ilang lugar sa Caraga Region.
Pero ito'y isang singtibay ng panahon. So, tanawan ninyo guys. Dako ka siyang bangag. Oh, here. Ang gadukil-dukil ut dito si Sokral. Arot. Oh my God. So, muna siya ang mga lubi ug ang sapa nga gihimong sapa. So, muna siyang other side sa Imbornal which is very lalom. And ang other side is puro na bato. So, tayo magpaalam na sa mga manonood. Kandingan mo, inanod na ng balas. So, ikaw. Yung mga kanding mo, patay. So, ikaw ang inanod ng balas. Ano? Naburot. Naburot. Ano? Balik. Sige, balik. Balikan mo. Naburot yung mga kambing mo dyan. Gumanon. Okay, sige, sige. Usa sa mga atong mga balay nga nasudan og tubig ug nakaanan. So, Nakamata jud ko tungod sa dako kayo nga nahagunod sa amo ang balay. Gusto kayo siya pagkakuan ang iyang pressure kay dili ta makasabot jud. Dus. Amo ang balay nagaliog siya pwede na mo mag-beach dire. Pero ako na siyang gikuan dili jud siya perfect. No? Nakamata jud ko around 10:30 kuan 10:30 kay ang pinakadako nga talisay sa tibuok tungtod kay nagbomba dili sa atubangan sa among balay. Ang akong panty upat ka buok. Nawala ka daw dahil upat ka pa. okay, so mo to siya. Dapat pa kayo pang hinabang din. Pangayo may hinabang kay ano tubig lang. Hindi, pero mamili tayo sa dapat dawaton mo. So, karon ang karsada, take a look at the karsada. Napuno siya og lapok and bato. So, maglisod mo og agi. So, mag-take time sa takay na ay padulong dire, which is A4 ba like Uy, siguro po kayo ma. oh my God. See, paminahinay sa ta. Ibig ka kupal, mami. Lapok kay mo. Ibig ka kupal. Okay, so the struggle is real. So, muna siya sa look. Ano may? Kay awan. Current location is in Camborong, Ustob, Cebu. Grabe kabaha. Heavy kabaha. Daghan kayong tubig sa kana siya kalubihan. Wala siya karon.